sama kung kanus ang mulingkod, mutindog o muluhod. Kung ang bahin sa misa mangluhod, apan dili makaluhod sa bisan usan hinungdan, kinahanglan mutindog o dili mulingkod. Ato usab initinar ang kalimpyo sa atong simbahan, ug labaw sa tanan, gihangyo ang inyong aktibong pag-apil o pagduyog sa santos nga misa. Usab gipahinumduman kita nga panahon sa pagpangalawat, human mosulti ang pare o lay minister nga ang lawas ni Kristo, palihog sa pagklaro sa pagtumang. Amen. Pagpadayag sa atong pagkila nga si Kristo ang atong gidawat diha sa atong pagkalawat, dayon ibutang ang usiya sa makba, usa pa mubalik sa lingkuranan. Adunay special collection unya alang kini sa St. Peter Pils, voluntaryong kontribusyon sa mga magtutuo alang sa apostolikanhon o mga ministriya sa buhat sa kaluoy sa atong Santo Papa.
Sulod ning santos nga misa, atong niapil sa atong mga pag-ampo ang mga musunod nga katuyuan. Misa pasalamat ni Mr. and Mrs. Elizalde and Julie Balandra and family. Uusab, pamisa alang sa mga kalang nila Rosa, Enrique, Erinia, Alberto, Constancia, Josephine, Giniling o Jonathan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Karon maaway ka na pulong-pulong nga Domingo, sulod sa tuig. Ang Ebanghelyo nagsaysay mahitungod sa duha ka milagro nga gihimo ni Jesus. Ang una mao ang pagpabuhi ug balik sa usa ka batang babaye. Ug ang ikaduha mao ang paghatag ug katumanan sa pag-ampo sa usa ka kabos nga babaye nga nag-ampo sa di normal nga pagdugo. Pinaagi ini liturhiya karon, gidasig nga magpabiling nga malig-on sa masaligon sa panahon nga kita magluya o magsakit. Dili nato isipon nga ang sakit bayad sa atong mga sala tungod kay bisan ang mga matarong masakit man gihapon. Dili kini sabton nga silot gikan sa Dios tungod kay ang Ginoo dili man mabangis kung malinungtanon. Diha sa Ebanghelyo, ang mga masakiton gihigugma sa Dios o gihatagan o kahupayan sa ilang mga pag-antos. Ang ehemplo sa kaluoy o gugma ni Kristo alang sa mga masakiton, angay nga magdasig kanato sa paghatag og sakto nga pag-alima sa atong mga igsuon nga may balatian. Sila na ninahanglan sa atong pakikuban o pakigigala. Puno sa pagsalig, manindog kita og atong awiton ang pasunang awit.
Sa ngalan sa Ama, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa Diyos atong Amahan o ni Jesucristo atong Ginoo sa kanunay mana ang kadili. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, magdinusuon ang kita sa atong mga sala aron maandat kita sana sa pagsaulog ni Santos na misa. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kaluyan ang kita sa Diyos ng mga nagagabong sa tanan, pasayuog sa atong mga sala, ug dagkong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, itawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwas sa kami sa kangit-ngit o bantayin kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini ang ipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak. Nabuhing hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Manglingkod ug atong pamatiun ang mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalaman ni Solomon. Ang Dios wala magbugna sa kamatayon, ug kun kini ang buhi ng mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat
hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo, diha kanila. Ang kamatayon dili mo'y nagmando sa kalibutan, kaya ang hustisya sa Diyos, dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Diyos sa nato, dili niya tuyo na kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasinang sa yawa, mao ang nagdala sa kamatayon, nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa, mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dahilan ko ikaw, O Panginoon, dahilan mo ako nais lumaban. Ibaya ko ikaw, O Ginoo, kay mo akong ligakos pamayo. Kung wala kang tunod ng akong mataway, malipay maging kanako. O Ginoo, ikuha mo ang tubigan sa kinayaladman sa ikaw mo tubigan kanina nga nagatulong sa kahilangan. Dahil kang Ginoo, kung matinuman ang kaniya, kung pasalamat niya niyang santos na bayan. Kaya niyang gusto kulungkan sa makadiyot lang. Apan niyang mayong kabuton sa tingog kinabuhi, sa gabi mo sunod ang paghinga, apan sa kalinaw na pagsaya. Pamati o Ginoo, o kaloy ako. Ginoo, pagpagahimong akong makakaban. Ibalin mo ang akong pagpangunan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, ang Diyos, hangtod sa kanturan, pasalamatan ko ikaw. Dayain mo ikaw, O Ginoo,
sa taga Corinto. Kamu nga mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinuha, sa pagtabang, o sa inyong pagdigugma sa nabo. Busa, buot kami nga hinatagon, usab kamo ni ining pag-alagad sa lugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban aron ipapas-an kaninyo. Apang sangre tumugaway man kamo niining panahona, makataunganon gayud nga tubagon ninyo kadtong nanginahanglan. Unya kung kamo nausab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, magtinatangay kamo sumala sa giingon sa kasulatan. Ang daghang tinigon wala mosobrahi, o ang jutay tinigong wala makulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manindog ang tanan, at pasidunggan ang Ebanghelyo. Ug sa pagtabok na usab dito sakay sa sakayan sa Pikas Dublin, dako kaayong pundok sa katawhan ang nagtatapok doon kanina. Ug dito siya sa baybayon. Ug miabot ang isa sa mga pangulo sa sinaguga na ginanag Jairo. Ug sa pagkakita niya kang ito, nihampa siya sa iyang pilan ug nagpakiluoy pag-ayo sa pag-ingon. Himalagyo na natong anak na babae. At buhay taon aron matapion mo ang imong mga kamot kanina, aron siya maluwas ug mabuhi. O pikuyog siya kanina, misunod sa ang dakong panon sa katawhan, o milutkot kanina.
Ug adunay usa ka babae nga gitalibutan sulod sa napulog duha ka tuig. Ug daghan na ang iyang giangkos ubos sa daghang mga mananambal. Ug nahurot na ang tanan niyang kabtangan. Apan wala gayud siya warang-arang ni grabe pahinuon. Pagkadungog niya, may tungod kay Jesus. Misuot siya sa panon sa katawhan sa likod ni Jesus ug gihikap ang iyang bisig. Kaya ningon siya, kung mahikap ko lamang bisan ang bisig, ang iyang bisig, mamaayo ako. Kung diha-diha dayon, mihulong ang pag-aka sa iyang dugo ug namatiktan niya sa iyang lawas na naayo na siya sa iyang sakit. O diha dayon, nasayran ni Jesus sulod sa iyang kaugalingon nga migula kaniya ang gahom. Ug milingi siya sa panon sa katawhan ug mingon, kinsay mihikap sa akong bisig? Ug mingon kaniya ang iyang mga tinunan, nakita nimo nga nagtinututay ang panon sa katawhan kanimo ug mangutana ka pa, kinsay mihikap ka nako? Ug gilibot niya ang iyang pananaw aron pagsusa, kinsa ang nagbuhat niini. Ug nahadlok ug nagurok ang babae, kay nasayod na siya sa naitabo kanila. Midungol siya ug minapa sa iyang atubangan ug nituk-an kaniya sa tibuok kamatuoran. Unya mingon siya kanila, anak, ang imong pagsuko nagluwas kanimo. Lakaw sa kalinaw o mamaayo ka sa imong sakit. Samtang nagsulti pa siya, adunay ding abot gikan sa balay sa pangulo sa sinagoga nga nagingon, patay na ang imong anak nga babae. Nganong imo pa magsabukon ang magtutudlo? Apan nadunggan ni Jesus ang ilang gisulti ug niingon siya sa pangulo sa sinagoga, ayaw ka nako, salig ka. Ug wala sa ilaing ginugutan pagpuyo kaniya gawas kang Pedro o kang Santiago o kang Juan na igsuon ni Santiago. Sa pagabot nila sa balay sa pangulo sa sinagoga, nakita niya ang kagulian o paghinilakay o kusog na pagminatay. Ug sa iyang pagsunod, mingon siya kanila, nganong nagkagulian o naghinilakay man kamo? Wala mamatay ang babae, wala mamatay ang bata, apan natulog lamang siya. O ikatawan nila siya. Unya, ipapahawa niya silang tanan o gidala niya ang amahan o pinahan sa bata o ang iyang mga kauban o gisulod siya sa lawak dili naghigda ang bata. O gikuptan niya ang kabot sa bata o tingon siya kanila, talita ko, nga sa ato pa, hinday, nag-ingon ako kanimo, bangon. O diha-diha dayon, mibangon ang bata o milangaw. Kaya dunay napulog duha naman siya katuig. O napulog sila dayon sa ilabihang kay bulog. O ipahimagmunan sila niya pag-ayo nga walay si pisang-pisang na makahibalo ni ini. O iya silang diingnan na hatagan siya pagkaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod alang sa Umilia. Welcome kaninyong tanan sa ato ang kasaulugan sa Santos ng Eucharistia. Ani ang nakita sa ikanapulog-tulog na Domingo sa ordinaryong kapanahunan. Sa ako nang diiskutan kanyato, kini maong panahon na ordinaryong kapanahunan o ordinary season sa liturgical calendar sa simbahan, mauni ang panahon diin kita mamalandong sa atong mga kasinatian isip mga magpupuo o mga sumusunod sa atong Ginoo. Unya ang atong pagbasa, ilabihan kaninyo na ang ngayon gayon nato kini pamalandungan. Una, ang atong pagbasa, ang unang pagbasa, ikuha nato gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon from the book of wisdom. Namatod pa, o naanda ng gitawag nila na isulat ni Solomon. Pero kana tungod lamang sa tradisyon. Dinhi akong nadungog nga sa sinugdanan ihimo gayud sa Dios ang tao nga dili mamatay. Ang Dios
wala magmugna sa kamatayon, ug kung ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay diin. Kung nakahinumdum pa mo sa patahon sa Genesis, ang Ginoo mihuyog sa kinabuhi sa tao, o ang tao nahimong buhin nila na. Sa sinundan kayo, ang Diyos nagplano na kita mabuhi. Apan, tungod sa kasina sa yawa, nakasinabi kita sa kamatayon. Ang kasina sa yawa, mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Ug sila na iya sa yawa, mao ang mga matay. Ang Ginoo naghatag og kinabuhi. Apan ang kasina nagdala og kamatayon. Mao ni ang plano sa Ginoo alang ganan. Apan sa atong kasinatian, sa atong paglawig diha sa ato ang pagtuo o sa ato ang pagbiyahe o pagpanaw sa pagtuo, atong nasinabi ining kamatuoran sa kasina. Imbis na muhatag og kinabuhi. Ug nakahibalo na mo unsay epekto, unsay sangputanan sa kasina. Kini maghatod gayon sa problema o dili maagakan o dili matabangan ang problema, kini maghatod sa kamatayon. Ang kasina gikan sa yawa. Ug sila nga nahigugma sa yawa, mao ang mga matay. Sa ikalawang pagbasa, atong natungog na ang atong Ginoo dato. Apat iyang gibukas ang iyang pagkadato aron kita makaambit sa iyang pagkadato. Natungod niini si San Pablo nag-awag kanato nga mas manggihatabon. Sa laing pagkasulti, ang Ginoo Dios. Apan ang maong Dios nagpakatao sama nato aron kita makasinabi o makaambit sa iyang pagka-Diyos. Unya ang hagit mao nga atong sundon ang panitingnan sa atong Ginoo nga manggihatabon sa kaugalingon. Mao na ang tawag pagkamanggihatabon. Apan diha sa ato ang kasinatian, sa ato ang kinabuhi ng Kristohanon, dili usahay ang pagkamanggihatabon ang ipatikbabaw, kundi ang ato ang pagkahako. O sa kasinatian nato, diha sa kakabo, kini maghatod gayon diha sa kagubo. Kadaghang mga pamilya, kadaghang mga igsoon na usahay di na magtiganay tungod sa kahakot. Ilabi na sa kahakot sa bahandi, sa katigayunan, na wala nila ihaguan. Adunay mga igsoon na magdinalanay dito sa korte tungod sa kahakot. Gustong ang kumon sa usan ang katigayunan na wala niya ihaguan. Apan dili man ang tanan ituon mo susot mo na mag-gira. Ginabuhi say opposite. Gining pagkasina. Pagka magyatako, kung say atong kasinatian o sangay, mao kini pagkahako. Ako sa bahandi, ako sa dumo, ako sa dahon. Unya atong makita ang kasutanan dili tanan. Diha sa Ebanghelyo, atong nadungog kini pamilyar na kaayo nga sampita yugto diin diayo sa atong Ginoo ang duha ka babaye. Una ang anak
ni Jairo nga nagpalibot og 12 anyos. O ang ikaduha, ang babae nga nag-anto sa kalinugo sulod sa 12 ka tuig. Matod pa sa mga batid sa Biblia, gihimusa kini ni San Marcos tungod ni 12 years old o 12 years. So mao kini ang nagdugto. Muna ang nahitabo, mura og sandwich ang nahitabo. Sandwich, anong sandwich? O natugod ka ni Jairus na nagpakiluoy sa itong Ginoo nga muadto sa iyang anak aron niya kini hikapon o mamaayo. O samtang naglakaw sila, niabot kining babae na nag-anto sa kalinugo sulod sa 12 ka tuig. Ihikap niya ang sipsip sa atong Ginoo o siya naayo. Unyang ibalik ka sa kita sa tugilanon ni Jairus. Muna na sandwich. Ang palaman, mao ang babae na gitalinukan. Kaya balo na ta, ang sa'yo may tabo. Ang anak ni Jairus, bisang tuod patay na, apan sa paghikap sa atong Ginoo, ubang sa pulo nga nagkanayon, taliktakong, na ang literal na pagkuman, babaeng batangon o little girl, stand up. Kung tuod man ang babae, ni Tindo. O giingan dito ang mga naglibot kaniya, atagin ninyo pagkaon ang maong batang lalaki. Adunay na mutanan ako, padang ganong 12 years old. Kining 12 na number, importante kayo na diya sa balaang kasulatan. Ang atong Ginoo nawala dito sa templo, bilang niya edad, 12 anyos. Karon 12 anyos ang babae na nag-antos, kunya 12 anyos usab ang babae. Kini, matod pa sa mga batid sa Biblia, kini nagtimaan lang sa kaluwasan na miabot na sa ato ang Ginoo. Ang Ginoo andam pag-ayo sa ato ang mga balatian, sa ato ang mga gihambin sa ato ang buhay. Kung kita, sinabi o kasina, nga mao'y makatod ka nato sa kagubot, o di yun matabangan, kamatayon, ang Ginoo mahimo na ato siyang duulon o mangayo o pakitama. Aron matabangan kita sa maong pagpati. Kung hangtod ka ron, anaa pa ka ng kahakot, kunya mo na'y magpatigbabaw sa itong kinabuhi, isip mga Kristo hanon. Muduol kita sa itong Ginoo o kapo nato, bisan na lang ang sipsip sa iyangan sapon. Aron maayo kita sa sakit na ito ang diantos. Doon na ay namutana, Pader nanong sip-sip lang man ang iyag-ihika. Dili mag-yusiso. Tungod kay, ang babae, kay nag-antos man siya sa talinugo, so i-consider siya na unclean, dili limpyo. O kay dili man siya limpyo, ang tanang na iyang hikapon, mahimong mahugaw siya. Mo po siya na maunaw man siya hikap, kay mahimong ang unclean ang Ginoo, kay wala iyang nahunan, no? So yan hikap ang sipsip. Apa na nga itong Ginoo, na mao ang itawag na ito, pure, the pure one, the cleanest one, ni sinapit sa gahong na bigawas sa niya. Ang kahugaw sa babae wala nakaapikto sa kabalaan sa tuwang Ginoo, kundi nakaayo kini sa iyang gihambing na sakit. Bisag ginagmay, basta ang atong pagpaningkamot na muduol sa Ginoo. Kaya doon na tayo mga kaiskunan, na sulod na sa dugay panahon, wak na nagpaduol o Ginoo, tugod kay naulaw sila sa ilang mga gipuhan. Siguro ang pagdapit mauna, sulayan na ito pagduol pa usa.
Kung pananglit, wa na tayo rosaryo kay abot mo sa nakita sa kung kinabuhi. Nandisa sa kapusulayan, makausap pa. Ginagmay. O panangitan, wa na tayo simba-simba. Tulog sa dugay panahon, bilisan sa makausap. Musimba. O kaya ba mo, daghan ang nabako sa ilang pagsimba. Kaya sa ilang pagsimba na sinabi nila ang Ginoo. Daghan ang nasangko. Kani kung nainundong mo ni St. Ignacio, muna yan nasangko kasi yung pagsimba, yang nadungog ang pulo sa Ginoo. Panangitan ko din kung patay sa kita akong igsoon, gusto ko man akong buhaton. Anong nabuhi man ang babae na si Ani, tungod sa pagtuo sa Amahan. Ang akong pagtuo, ang akong pagsalig, makatabang sa akong mga kaisuunan nga namatay na diha sa sala. Ayaw kawagi, ayaw wata ang paglaki. Dukot sa Ginoo. O ang Ginoo andam na muayo kanato. Ang Ginoo andam o muayo sa atong igsuon na ato nang giampo tulog sa dugay panahon. Palihog manindo. Nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahon sa tanan. Magbubuhat sa langit sa iyo. O sa tanan na makita o pili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, Jesucristo, ang buktong anak sa Dios. Iyanan sa Amahan sa walang payag-iigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag, matuon ka Diyos, ikan sa Diyos matuon, diana, dili, dinuha, usas kinaiya sa Amahan, tinaani ka niya, nangahimo ang tanan, tungod ka natong mga tao, alang sa itong kaluwasan, di ka naot siya ikan sa langit. Sa lalaman sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas, ikan ni Maria na ulay. Kung nahimong tao, tungod ka nato, ginantas siya sa krus, sa tubo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay at ilubong. Sa ikatulong araw, nabanhaw siya, aron makuman ang kasulatan. Nisakas siya sa langit, kung nagalingkod sa suong sa Ama. Mubalik siya ang himayaman, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang hinhalina, walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo o pagmahatag sa kinabuhi. Nagabitan siya sa Ama o sa Anak. Isimba siya o himaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa ka santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunya, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi na umaabot na kalibutan. Amen. Mga isuon, ituo kita sa usa ka Dios na nagbuhat o naghatag kanato og kinabuhi. Sa tumang pagsalig atong ibadahan ngadto kaniya ang atong mga paghantos o kasakitan diha sa ato ang pag-ingon. Ginoo sa kinabuhi, tungga ang among pag-ampo. Ginoo sa kinabuhi, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ilabi na sa Santo Papa Francisco,
sa atong obispo nga si Guillermo, mga kaobispuhan o kaparian sa tibuok kapundukan dinhi sa Mindanao nga uta sa tumang kaagbo nga magpadayon sa ilang ministriya sa pag-alagad sa tanang katawhan sama sa pag-angay ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dugha ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa atong nasod makabaton o pinasipasing sa pagkamaghapagon ilabi na sa mga nagkinahanglan natong mga kaigsuunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dugha ang among pag-ampo. Nga ang atong mga kaigsuunan nga ginabasan sa pag-atiman sa mga masakiton unta makabaton o mataas nga pagtawag alang sa kinabuhi o sa kanunay nga magpadasigon sa ilang gimbuhaton pinaagi sa gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dugha ang among pag-ampo. Nga ang mga magsasalamatod karon madasig ko sa pagkabana sa ilang mga kaigsuunan nga nanginahanglan sa ilang panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dugha ang among pag-ampo. Nga ang kanang nanamatay makagampan na sa kinabuhi walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dugha ang among pag-ampo. Tahilong ako ibadakan ang ako ang kasasaksa sa katuyuan. Ginoo sa gugma o kaluoy, makaligugi o dungga kami, kay nasayod ka, nga utang namo kanimo ang among kinabuhi. Diha kanimo, nagabikan ang tanang kayuhan sa among kinabuhi. Tabangi kami, nga among magbuntot ang kamatayon, pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ug atong adamon ang atong mga halad.
Dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sakripisyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagdayon pagdimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, pinaagi sa imong mga sakramento, diatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga piling santos na misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos Amahan, Diyos na tunay makagagahom sa tanan, angay mataron kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, iuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, ipapas niya ang among mga sala. Kung diha sa iyang pagkabanhaw, ibuksan niya ang dalan, padulong sa tinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayag, balik kanimo diha sa imaya. Iablihan niya alang kanamo ang mga gamaan sa langit. Ubusa ang mga anghel sa kalangitan, nagadahil sa iyong himaya o nagtuyok sa tanan mong mga santos, diha sa iyang bayulong nga awit sa pagdahil. Pinaagi sa imong anak, si Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi tanang kasanto, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagabigong ikaw ang mga tao alang kanimo, aron kagikan sa silangan hangtod sa kasaspan, o sa kaputli nga gasa ikakalat alang sa himaya sa imong ngalan. Busa ang mga naniya kining mga gasa, imo ang kining balaan pinaagi sa gahom sa imong Espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa imong anak, nga si Kristo among Ginoo, na misuko ka na mo pagsaulog nining misteryo. Niya nang gabili nga siya gibudhian, ikuha siya upahan. Mipasalamat kanimo o minay. Ipikas o ihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o limon. Dawatan kini ninyo nga tanan o kanta, kay kini mawang akong lawas, nga itupyan alam kanimo. Sa samang paaging tapos sa panihapon, may kuha sa sakalis. Di pasalamat kanimo pag-usap o minay. Ihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o limon. Dawatan nini o Panginoon kabutatanan di kaniini. Kay kini mawangkali sa akong dugo, sa bakso o tunhay na kasabukan. Ang dugo na iuna alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapagsayo. Buhatan nini
aron paghandog kanako. Ang misteryo sa pagko. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang tulog na pag-anhin, nagahalag kanimo ini santos o uhig na sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ni pagsutok kininhalad sa iyong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayo na kapahuli kanamo kanha kanimo. Itukot na kami nagalimahan sa iyang lawas sa tubo, mapuno sa Espiritu Santo, o mahimong usa ka lawas o usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himuang kami halag na tunay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, inaanaulay sa Diyos, uban ni San Jose, ngayang pana, uban sa mga apostol o mga martir, o sa parang mga santo, na among isaligan ng mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pagkadiyang nanha kanimo. Itukot amahan, na kininamong sakripisyo nga nakapayuli kanamo nanha sa atong panagigalaay, makapadangan sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lipuna niya sa pagtuo pag-igugma ang imong sipahan na nagapanaw din sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Guillermo among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, o sa tibuok mong katawhan nga imong itubos. Patalihong amahan ang mga pag-ampo ni imong katawhan na niya karon sa imong atubangan. Dugtunga niya sa kadai ang tanan mong mga anak na wala managiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuauron padayon na sa imong ginarian ang imong mga isuon nga namatay ug ang tanan nga imong mga higala nga bibiya niini kalibutan. Nadalaon kami na dinha makatagapang kami kanunay sa imong himaya nga wala tay katapusan. Ikaw na nagahatag kanamo sa tanang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniyawan kaniyaw diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong namahan, diha sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanang loob himaya, hangtod sa kahangturan. Manindo. Pangayoon
sa iyong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala kung manilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami na malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ibilin ko kaninyo, ang among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa iyong sipahan. Kung sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kaliusan. Ikaw mabuhi ang hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana ang kaninyo. Manaw sa kanin. Ato ipakita ang ato ang panaginong sunay. Ania ang kordero sa Diyos. Ania siya na nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulangan ang gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ako angay na kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang magmamaayo ako.
palihog manindog. Maampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit o taganamo sa iyong kinabuhi, o magtamang kanamo sa pagdala sa iyong bumangan sa kalibutan. Kini ang ipangayo pinalig Kristo ang Ginoo. Palihog mangluhod ug sa kahitusa atong ituko ng pag-ampo alang sa mga tulungaan. Kitang tanan. Minahal nga Ginoo, among gipahinungod ang among mga tulungaan sa imong gamhanang mga kamot. Gipahinungod usab namo kanimo ang tanang mga kabataan nga nagtuod, ang tanang magtutudlo ug nagatrabaho sa mga tulungaan. Ginoong Dios, kami nagaampo nga imong himuon ang among mga tulungaan nga mga maayong dapit sa paghulma, pagtudlo ug pagbako sa among mga kabataan aron sila motubo sa maayong panglawas, sa pakiglambigit sa isip ka tao, sa maayong panghula-hula o sa espirituhanong kalambuan. Himua ang among mga tulungaan nga dapit, diin mabatik nila nga sila gimahal ug diin sila mahigugma ug makakaton sa pagmahal sa uban, sama sa among langit mong amahan, nga mao ang naghigugma ug sama usab ni Jesus nga gihigugma. Himua ang among mga tulungaan nga dapit diin ang matag tao gitahod ug gihatagan pag-ayo ug dili. Nagaampo kami niining tanan nga nagatuo ug nagasayo pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Himuon karon ang special collection alang kini sa St. Peter's Place, voluntaryong kontribusyon sa mga magtutuo alang sa apolostikanhon o mga ministriya sa buhat sa kaluoy sa atong Santo Papa. Gidapit ang tanan namtong og mga batanon sa pag-apil sa evangelization nga pagalimuon dinhi sa atong parokya matag adlaw Huwebes o Biyernes. Magsugod dinhi sa alas 5 sa hapon alang sa dugang kasayuran. Mahitungod niini duula lang ang mga staff sa opisina sa atong konbento. Sa kanunay gidasi kita sa pagdala og mga halad sa atong pagsimba, mga halad na dili malata o malaot dayon, sama sa toiletries o pagkaon na dili ma-expire dayon. Ang inyong halad
sad makatabang ilabi na sa mga tao nga moduol sa atong konbento ug mga yoong hinabang. July 1, 2024, ugmang adlaw, walay interview ang interview ipahigayon karong July 3, adlaw Miyerkules. Kung adunay nagsaulong sa ilang birthday o mga magtiayon nga nagsaulong sa ilang wedding anniversary, karong adlaw o simanaha, didapit kamo sa pag-anhi sa atubangan alang sa panalangin. Atong iyampo ato ang mga birthday celebrant. Mag-ampo kita. Diyos sa magbubuhat, mapasalamat kami buhanan o pagdahil tungod sa gasa sa kinabuhi. Pamatia ang mga pag-ampo ni hindi mong maalagan, kinsa nag-andong karong adlaw sa ilang adlaw na tawhan, o kagmalipayon sa iyong mga gasa sa kinabuhi o bukma, pamilya o mga kaigalaan. Panalangin sinatay ng presensya o bukma sinatay ng bukma, aron magmalipayon sila sa danahan pang mga katuwigan, kansa kinabuhi, makapahimuot kanino. Kini ang ipangayo, pinali ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo mananagan ninyo. Manausap kanino. Ginuko ang inyong o pag-ampo sa mga panalangin sa atong Ginoo. Ginoo, panalangin ang inyong katawhan o sanpusa sila aron sa paglikay nila sa dautan, makakaplag sila dinakagimo sa katumanan sa ilang mga binuha. Kini among ipangayo, pinahing Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahong na Diyos, sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, bukod sa tunta kanilyo o magpabili o magkanilyo, angko sa kahangturan. Amen. Tapos na saktos kamita, dana ang kalinaw o ukma ni Kristo. Salamat sa Diyos.